Lucas Kapitulo 4. Og si Hesus nga puno sa Espiritu Santo, mipauli gikan sa Jordan, og gidala sa Espiritu, ngadto sa kamingawan, nga gitintal sa yawa sulod sa kapatan kaadlaw, og siya wala mukaon bisan unsa ni adtong mga adlawa, og gilayon, sa pagkatapos niini, gigutom siya, og miingon kaniya ang yawa. Kung ikaw mao ang anak sa Dios, sugua kining bato nga mahimong tinapay. Og mitubag kaniya si Hesus, nga nagaingon, nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Og siya gidala sa yawa sa usa ka hataas nga bukid, og gipakitaan siya sa tanang mga gingharian sa kalibutan sa makadiyot lamang nga panahon. Og miingon ang yawa kaniya, kanimong igahatag ko ang pagbulot-an ni ining tanan, og ang himaya nila, kay kini ginatugyan kanako, og igahatag ko kini kang bisan kinsa nga akong buot paghahatagan. Busa kung ikaw magsimba sa akong atubangan, maimo ang tanan. Og mitubag kaniya si Hesus, og nag-ingon, pahawa ka sa akong atubangan Satanas, kay nahasulat na, magsimba ka sa imong Ginoong Dios, og kaniya lamang mag-alagad ikaw. Og gidala siya sa Jerusalem, og gitungtong siya sa lantawanan sa templo, og giingon siya, kung ikaw ang anak sa Dios, umambak ka dinhi ngadto sa ubos, kay nahasulat na, magsugo siya sa iyang mga manulunda, mahitungod kanimo nga ikaw pagabantayan nila, og ikaw pagasapnayon nila sa ilang mga kamot, aron dili mahapangdol ang imong tiil sa bato. Og si Hesus mitubag og nag-ingon kaniya, giingon na, dili mo pagpanulayon ang Ginoo nga imong Dios. Og sa natapos ang tanang pagpanulay, ang yawa mibulag kaniya sulod sa usa ka panahon. Og mibalik si Hesus sa gahom sa Espiritu ngadto sa Galilea, og nasangyaw ang iyang kabantugan sa tibuok kayutaan nga nagalibot. Og siya nanudlo sa ilang mga sinagoga nga ginahimaya sa tanan. Og miadto siya sa Nazaret, diin siya magatubo, og ingon sa iyang nabatasan, misulod sa sinagoga, sa adlaw nga igpapahulay, og mitindog sa pagbasa, og gihatag kaniya ang basahon ni Isaias nga manalagna, og sa nabuklad niya ang basahon, hingkitaan niya ang bahin nga didto nahasulat, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, tungod kay iya akong gidihog aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Iya akong gisugo sa pag-ayo sa mga masulubong kasing-kasing, sa pagwali sa kagawasan sa mga bihag, og sa pagpahiuli sa igtatanaw sa mga buta, sa paghatag kagawasan sa mga gipiutan, sa pagmantala sa nahimut-ang tuig sa Ginoo. Og gilukot niya ang basahon, og giuli niya kini sa sulugoon, og milingkod siya, og ang mga mata sa tanan nga didto sa sinagoga, gitutok kaniya, og misugod siya sa pag-ingon kanila. Karong adlawa, kining kasulatan natuman sa inyong mga igdulungog, og ang tanan naghatag kamatuoran kaniya, og nanghitingala sa mga pulong sa grasya, nga nanggula sa iyang baba. Og sila miingon, dili ba mao kini ang anak ni Jose? Og siya miingon kanila, sa walay duha-duha, moingon kamo kanako ni ining sambingay, mananambal, tambali ang imong kaugalingon. Bisan unsang butang nga among hingdunggan, nga nahitabo sa Kapernaum, buhata usab dinhi sa imong kaugalingong yuta. Og siya miingon, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, walay manalagna nga nahimutan sa kaugalingon niyang yuta. Apan sa pagkatinuod, nagaingon ako kaninyo nga may daghan nga mga babaying balo sa Israel sa mga adlaw ni Elias, sa nasirahan ang langit sa 3 ka tuig og 6 ka bulan, sa pagkaagi nga miabot ang usa ka dakong gutom sa tibuok yuta. Og sa bisan kang kinsa kanila, si Elias wala pa adtua gawas sa usa ka babaying balo sa Sarepta sa Sidon. Og daghan ang mga sanlahon sa Israel sa panahon ni Eliseo nga manalagna.
apan walay bisan kinsa kanila nga gihinluan, kundili sinaaman nga Siriyahanon, ug ang tanan nga didto sa sinaguga na nga puno sa kaligot-got sa pagpakadungog nila ni ining mga butanga, ug sila nanindog ug ilang gipapahawa siya ngadto sa gawas sa syudad, ug gidala siya hangtod sa kinatumyan sa bukid, diin nahimutang ang ilang lungsod, aron ila untang itukmod siya ngadto sa ubos. Apan siya sa miagi sa taliwala nila, milakaw, ug milugsong siya padulong sa Capernaum, syudad sa Galilea, ug nagapanudlo siya kanila sa adlaw nga igpapahulay, ug nanghibulong sila sa iyang pagtulunan, kay may pagbulutan ang iyang pulong. Og sa sinaguga, may usa ka tawo nga adunay usa ka espiritu sa yawa nga mahugaw, og siya misinggit sa makusog nga tingog, nga nagaingon, "Oy, unsay labot namo kanimo, Hesus nga Nazaretnon? Mianhi ba ikaw aron sa paglaglag kanamo? Hingbaluan ko kung kinsa ikaw, ang balaan sa Dios." Og gibadlong siya ni Hesus sa pag-ingon, "Humilom ka," og gumula kaniya. Og sa tapos siya ilamba sa yawa sa taliwala, kini minggula kaniya sa walay kadautan nga nahimo kaniya. Og ang katingala miabot kanilang tanan. Og nagsinultihay ang usa ug usa kanila nga nagaingon, "Unsa kining pulonga?" Kaysa may pagbulutan og gahom, nagasugo siya sa mga espiritu nga mahugaw, og sila nanggula, og nasangyaw ang iyang kabantog sa tanang dapit sa tibuok nga yuta nga nagalibot, og mitindog siya gikan sa sinaguga, og misulod sa balay ni Simon, og ang ugangang babayi ni Simon gitakbuyan sa dakong hilanat, og sila minghangyo kang Hesus tungod kaniya, og mitindog siya nga nagdungaw sa babayi, og gihinginlan niya ang hilanat, og gihuwasan siya, og gilayon, mibangon siya og mialagad kanila, og sa nagakasalop na ang adlaw, ang tanan sumala sa adunay mga masakiton sa nagakalain-laing sakit, na nagdala kanila ngadto kaniya, og sa gitapion ang iyang mga kamot sa tagsa-tagsa kanila na nga ayo sila, og ang mga yawa usab minggula gikan sa daghang mga tawo nga nanagsinggit og nanag-ingon, "Ikaw mao ang anak sa Dios." Og sa nagabadlong kanila, wala niya pasultiha sila, tungod kay nakaila sila nga siya mao ang Kristo. Og sa pagkaadlaw na, minggula siya, og miadto sa usa ka kamingawan, og ang mga panon sa katawhan na nagpangita kaniya og nangadto kaniya, og naghawid kaniya, aron dili unta siya mobulag kanila. Apan siya miingon kanila, "Kinahanglan nga iwali ko ang maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto sa ubang mga lungsod, kay tungod niini gipaanhi ako." Og siya nagwali sa mga sinaguga sa Galilea,